Kadla pag-usab maghandos. Lanasab nga bala katong hatagan og pagtagad ning adlaw karon balak gihapon nga pangrayna. Kaya kung balak naguluhan kini nga bahalag saging basta kay labing. O karon ta maglangay, akong balikon aniya kita kong balak nga naguluhan bahalag saging basta kay labing. Bahalag saging basta kay labing. Imong kamahalan akong panglimpasugan nga sa tumang kalipay kamo mahatagan bisan ang ilalom na ining dughan daw sa buntog gi kupukupuhan. Musa ako ng limbasog sa pagtagik sa pipilag ka mga pulong aron kining hinagawhaw sa dughan imong paminawon bisan alang sa uban kini mga pulunga way kapuslanan. Misya ni ini ang mahamis nimong kotis dagha mga misis kanimo makiglalis tungod kay ikaw samtang maglakaw ang ilang mga mister kanimo mutanaw. Imong kamahalan ako unta kanimo buot modool aban ako kanimo dili makaduol busa kining akong kaguol ako na lang ikaon og bisol aron mawala ang kakatol. Misya mi imi na isa makasamahayag nga bituon nga panahon sa kagabhion sa makatawhan pagayanguron aron sila bation og katulugon. Imong kamahalan ang mapula mong ngabel daw ngabel sa usa ka anghel nga nag-inok og kinotel sulod sa kwarto sa usa ka hotel. Mahal nga hara ako unta kanimo nahigugma apan ako nagduha-duha kung gugma na ba kining pagbatia kay basin bunga ra kini sa akong pag-inusara. Busa akong gisusi ang akong kasing-kasing kung wala na ba kini pagkabalhin apan sa akong hunahuna na nalingsing ang mga pulong ni Lula Piling nga bahalag saging basta kay labing. Imong kamahalan kini ang angay nimong masayran bisan matunas pa ang kabukiran bisan mahubsan pa ang mga kasapaan bisan mga hulog pa ang mga kabituunan o bisan magunog pa ang kalibutan ang gugma kuway katapusan apan dili ikaw ang gitagan-an para lamang kini sa akong asawa nga mao'y akong kanunay gikauban. Okay, maghandos. Maukadtong ako nga balak nga pangrena. Balak nga nagtuluhan. Bahalag saging basta kay labing. Okay, maghandos. Ang itong susunod higayon sa itong panaguban sa itong tulamanon. Mga balak ni Bay Rudy Bay Lebrado. Ini kubos nga alagad. Alagad, maro na. Mayon kanyo maghandos nga daghang salamat sa inyong pagpaminaw o mayong adlaw pag-usab ka natultanan. Bye-bye!